Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza so tarong adlaw may gala. Pizza 9. Uy, araw man daw ng kagitingan mga higala, no? Araw ng kagitingan. Uy, kumusta naman mga higala, no? National Heroes Day, no? Siguro, no? Araw ng kagitingan. So, muna, no? Ato na yung timbayao ng atong mga kaigsuunan, nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan, ug Mindanao, nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Oh, gingamanusab ang atong mga kaparian, nga busy karon mga higala sa mga kining baccalaureate masses. Pero karong adlaw wala mga higala. Ginadili gid na sa kining guidelines sa DepEd nga medyo gamiton ang mga holidays para sa mga kalihukan. Ginadili na, no? Munay usa sa mga no gina sa mga higala sa DepEd, no? Kaimong gamiton ang mga holidays para sa inyong mga kalihukan. Dako ginang problema na siya, no? Dako ginang problema kung simbako inyo ng buhaton mga eskwelahan. Okay, no? Dahil no, may mundo na kanatong tanan ang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskayas Panglawas, adlaw karon nga Miyerkules, Pizza 9 na kini sa bulan sa Abril, no? Padayon na karon mahigala ang mga baccalaureate masses, no? Abi no, are na kita mahigala sa ato ang ari na ta mga higala, asa naman to? Wala mag-ako ang kuhan din rin higala. Ari kita sa CBCP News, Balitang Simbahan, ini kabuntuhon, no? Ang Bureau of Immigration, misanta sa bagong mudos karon, no? Sa mga human traffickers nga ang ilahang gipang traffic nga mga tao ilang gipatakuban isip mga misyonero, no? Mga fake missionaries may gala mo na ilaha karon, no? Immigration officer flags trafficking scheme using fake missionaries. So bana karon, no, nga murag gisakyan pod mga higala, no, kini nga padayon nga pangalagad usab sa Katolikong simbahan kabahin lagi ni ining kini bitaw mga misyonero. Nya karon na pod dunay bag-o na pod nga mga mudos gigamit ta mga higala, no, nga ang mga kuan ang mga gipang traffic ng mga tao ilang gipatakuban isip, no, isip mga misyonero. Hala, no? Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis may padala og upat ka ambulansya sa nasod sa Ukraine aron pagpadayag sa iyang simpatiya, no, sa mga kaigsuonan nato didto nga nagkinahanglan jud og panabang, no, magamit ang maong mga ambulansya panahon usab sa mga emerhensiya. Sa laing bahin dito sa nasod sa Haiti, usa duha ka mga madre ang ginaingon nga nangamatay sa dihang usa ka armadong grupo ang matud pa miatake so sa kakumbinto sa Sisters of Saint Therese, no? Dito sa sangpit nga nasod, no? Gikundina, no, sa mga relihiyosong grupo ang gihimo nining pipila ka mga armadong grupo dito sa Haiti. Mao kadto mga higala nga to ang mga balitang simbahan niining kamuntuhon ug salamat kayo sa inyong pagpatalinghog. Abay no ari na ta mga higala sa atong Saint of the Day, April 9. Abay no ang atong Saint of the Day karon bisag uway nang utana. Si Saint Casilda, Casilda, no? Abono kini si Santa Casilda, usa kini siya ka Christian convert, no? Usa kini sa Christian convert nga taga Toledo, Spain. Niya matud pa tungod sa dihang nagbasakiton kini siya, no? Ang iyahang mga ginikanan nag-debosyon kang San Vicencio o sa diha nga naayo kini si
Santa Casilda, no, nibalhin nagpa-convert sila sa Christianity kining ilang pamilya. O gani giila kini si Santa Casilda nga usa-usab ka santa tungod lagi sa iyahang pagka simple lang gud kaayo, quiet, simple and prayerful person, no. Gani daghang kaayo ang misunod usab sa iyahang mga maayong panigingnan. So karong adlaw April 9, gipasidunggan nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Casilda. Okay, no? Casilda. Nala, no? May munto na kanatong tanan, ang hinaot kita, gaana ang kitang tanan, sa Kapiskay's Panglawas. Boy na mahigala, bisig-bisig yung karon mahigala, no? Kay, daghana kayo yung mga schedule karon, no? Daghang kayo mga schedule. Okay, ari kita mahigala sa mga pangutana. Father, kana bang laing mga relihiyon nga manghaylo nga paeskwelahon ang atong anak basta mobalhin ta sa ilang relihiyon? Okay ra ba dagway na? Dili ba na siya matud pa dako kayong sala nga ilang gihimo kay mo mag-ilang bayluan og mga material nga butang ang pagtuo. Tubag ni ana depende kung sa atong pangunahon kitang mga Katoliko sayop gyud na siya. Okay, spiritual kanang pagtuo nimo kuan man na kanang gitawag nato og kuan man na siya kanang gitawag bitaw nato sa English og sacred, no sagrado kung sa kinat sila pa sa ato pa kuan na siya kanang sagradong butang ng atong pagtuo, so dili pwedeng ibaligya. Ang nahitabo murag gibaligya sa pipila ka mga Katoliko ang ilahang dakong pagtuo. So medyo dako-dako gyud na siya og kasaypanan at tubangan sa Dios. Kanang pagtuo sagrado man na siya. And you cannot sell anything, any sacred thing katong mga gibilisingan o mga sagradong butang, di na pwede nimong ibaligya. Nya kini ang atong pagtuo sa Dios sagrado man na. Sa ato padili na pwedeng ibaligya, no. Nya sa ato pa ang mupalit ug ang nabaligya niya na makasala gyud ingon niya na, no. No, kung panalitan o mojo yung mga hinungdan pod, ang Ginoo na lang po'y makabalong mo hukom niya na. Pero sa akong baruganan, para na ako, murag dunag yung sala nga nahimo na. Ang nagbaligya o ang nagpalit o ang nagbaligya. Kaya mo raman o gibayran man, kanang dang paeskulahon imong anak, kwarta ba ang gigamit anak. Sa tapamurag gibayran ang imong pagtuo, aron ka mo balhin o nya kini balhin man ka di sa mara gibaligya ng imong pagtuo nya buto na hunaon ang pagtuo sa tao, ang atong pagtuo sagrado kay na nya imo nang ibaligya medyo sako lang ha o panalitan alang ni adtong mga naigo nga medyo mo mangyamid kay dili wa sila maangay sa akong tubag more gini akong baruganan kay matud palagi walay butang balaanon nga imong ibaligya nya kanang pagtuo kay balaanon man na sa ato pa niya imo nang kanada ang dibalihin ka tungod kay gitagaan paeskwela imong anak pinaagi sa kwarta sa laing relihiyon amurag imong gibaligya ang imong pagtuo na muna no nga ug butunon naon dako gina siyang sala. Klaro pero tungod sa kawadon padre ay daghang kay bisan pag unsa naman lamang ta ka pobre siguro dili nato ibaylo ang atong pagtuo, no. Kung imong butaw naon ba sa karaan pa panahon na magpakamatay maganing uban mga santos mubuot maganig putlan og ulo buot maganig ipakaon og leon kadi lang gid nila ibaligya ang ilang pagtuo pero kining paagya hinuon mayon ta nga kanang laing relihiyon pa dahil Kristiyano sa nagyapon pero mo lagi na pero ang pamaagi ba nga gigamit sa paghaylo nimo kabahin magkwarta kay kanang pagpaeskwela kabahin man nagkwarta so samara nga imong gibaligya ang imong pagtuo. Abi no ako sana ha. Ako orasan na nga sa ako orasan na pangagbas. Depende na ninyo kung sa po inyo ha. Kung mangyamid mo, sama na to na. Total wala bita po ko kakita ninyo pag pangyamid ninyo. Nala no, padayon tamay gala pangutana. Kana bang nag-ipon nga walay kasal pa rin? Pwede ra ba na silang mga lawat? Uy, ayaw nagpangalawat nung sa mga pagkapila ko anak. Kapila nyo ko na madlong ana sa kanang magmisa ko usahay magwarning na kudaan ha katong mga walay kasal ayaw sa mong pangalawat ha o nya ra mo pakasal og mga lawat kay matud pa sa 1 Corinthians 11 chapter verse 27
Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug mainom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug dugo sa Ginoo nya kay dili man katakos ana kay kuan man ka kanang wala man kay kasal so man ayaw gid ha ayaw gyud kay kasala gid ta ana kung palitag walay kasal pakasal lang ta aron dili ta makasala papangalawat nato. Okay, pader. Pangutana, pader. Dugay naman may nga nag-ipon sa akong asawa o mga apat na mong anak. Daghan na po kong mga apo. No? Pwede na ba bing magminyo? Wala muna. Munay nakapakuyaw diri sa atua. Dili yung nakapakuyaw. Munay ang baruganan gud nato sa Katolikong simbahan. We do not allow divorce. Kang panalitan bisag kadugay na ninyong nag-ipon o kanang imuhang kaipon karon nya wa gyud mo kasal dili gid gihapon mo pwedeng magpakasal og lain no dili gyud mo magpakasal og lain kay bisan pag pila na mo katuig nga gaipon no pila na mo katuig nga gaipon di gyud na sa pwede basta kay buhi pa ang imuhang pinakaslan nga bana o pinakaslan nga asawa di gyud na pwede gawas kon maanula ang inyong kaminyoon. Maanula meaning madeklara nga walay kasal nga nahitabo, no? Pero kung pananglitan o may kasal nga nahitabo, lisod gyud na siyang maanal, no? Dili gyud na maanal. Siguro aduna ray pipila ka punto nga matud pa kana bang legally separated mo, no? Pero ingon nga maanula nya makaminyo na kagla kanang itawag na to ma-divorce na mo kay makaminyo na kaglain di pa gina pwede kadres atua wala pa mag divorce pero kung dili ka kumbinsido sa ako ang explanation ato alam na ninyo palihog si kuan si kanang Monsignor Gamito Labing kasi good mo ay makahatag kaninyo sa eksakto nga tubag na kay canon lawyer ba na kining ako guluginag mayra sa dili gyud parehos ni Monsignor Monsignor Dami Hiramis, no? Ni Monsignor Dami Hiramis, adili ni Monsignor Gamito Labing, sapsipiat ko yan. Di pareho ni Monsignor Gamito Labing, nga igo gyud ang iyahang tubag kay kuan man na siya. Kanang gitawag nato sa English og canon lawyer man na siya. Okay, klaro ha? So kung dili mo kontento sa ako ang tubag, ato alaman ninyo si pangitaaran ninyo dito sa kuan. Tanhay si na-assign karon si Father Gamito Labing. Last pangutana akong silingan apuron pabulagon unya sa ganahan nga pabulagon iyang apo sa Katoliko wala diri ginikanan pabunyagan akong silingan apuhan ganahan nga pabunyagan ang iyahang anak sa Katoliko wala diri ang ginikanan tuwa sa abroad. Pwede na ba ni siya, pader? Tubag niya na sa Canon 868 number 1 mananghid gyud sa ginikanan. Bisag usara. Diyan na kung dili gyud mo makapananghid ayaw gyud niya pabunyagi kay kuana siya kanang gitawag na tong illegal na inyong gihimo, no? Kay bisag usara no bisan usa na lang no bisan usa sa Canon 868 number 1 mananghid gyud bisan sa usa na lamang. Okay, klaro? Bueno, din na lang muna kita kutob, ha? O, na daw yung pa, naapati taas nga oras, to 13 pa man eh. Nalala ko, padayon taas, ato ang mga buhatonon, ining kamuntuhon. Okay, arita mahigala sa laing pangutanan. What are the three parts of the Catholic Church? What are the three parts of the Catholic Church? The three parts of the Catholic Church are the following: Church Militant, Church Suffering, and Church Triumphant. Ang Church Militant, mao katong kita, no? Kita, nga niya pa sa kalibutan. The sinners, kita may Church Militant. Kunya, ang Church Suffering, mao katong tuwa sa purgatorio, no? Kunya, katong Church Triumphant, mao katong tuwa na sa langit. Ayan, no? Ato pakining sa militant, no? Kita na, no? Nga nagpadayon pa nga nagpanaw nining kalibutan na. Yung Church Suffering, mao nga ato mga igsuon nga tuwa na sa purgatorio kay nagserbi dito silahang mga sala.
na kining church triumphant mo katong atong mga kaigsuonan nga tuwa na sa langit kay nalimpyuhan na ang ilahang mga kalag na pwede na silang makasunod ng langit. Okay. Father, unsa man ang epekto sa sakrament sa hilog sa masakiton? Abi no, ang kuan ni ana, ang epekto ni ana is kanang matagaan. It is a kind of preparations for one's entrance into heaven by the remission of venial sin, and cleansing of our souls from the remains of sins. And of course, doon ay complete physical cure in the body when it according to God's and for the soul. Ingon niya na, no? Ang problema nga ana ay mga sayop sa pagtuo, no? Basta doon ay kinibitang sa hilog sa masakiton ba? Unsa man ang epekto sa sakramento sa hilog sa masakiton? Muna siya, no? Ato pa maandam kita alang sa pagsulod nato sa gingharian sa langit. Okay. Abi no, ang problema lang kay doon ay mga medyo sayop nga panguna-huna kabahin sa epekto sa hilog sa masakiton. Doon na iwan yung basta pakumpisalo na ganit sa pari, mamatay na gyud na. Ano? Doon na po yung uban nga hulaton gyud usa nga magtinga na para ber ipatawag ang pari. No? Ang uban po magpa-schedule, dili automatic kay appointment sa para. Ito pa, adunay dagkalain-lain nga mga panguna-huna po kabahin ni ining hilog sa masakiton. Doon ay uban nga basta mahilugan na gani, mamatay na gyud na. Ano, kuyaw sa mga puna-una, ano. Unya doon na po yung uban nga kanang hulaton gyud usa, no, nga ang magtinga-tinga na ang masakiton para ber mo tawag sa pare, no. Kanang tanan medyo sayop gyud na, no, kanang giingon nako. So unsa medyo na maayong buhaton, magpa-schedule kay dili automatic kawas ko mga emergency. Magpa-schedule gyud kay daghan biya pud in taon mga appointment sa mga pare. No, klaro? Nala, no? Dinhi na lang unang kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So mayong mudto Pilipinas.